Kapin 50 ka mga top-notcher ang gikan sa mga tulunghaan sa Mindanao sa March 2024 Licensure Examination for Teachers karong tuiga. Ano yung report ni Tony Humamil? 7 ka top-notchers ang pasok sa March 2024 Licensure Examination for Teachers gagikan sa Mindanao State University General Santos. Sagad kanila, tubong General Santos City. Sama na lang ni Diana May Tiongson, 24 anyos, kinsa rank 7 sa elementary level, human nakakuha og 91.2% nga rating. Sumala niya, inspirasyon niya ang iyang inahan gamit taliwanan ni adtong 2018. Apan nagkugi gayud siya og migradwar nga cum laude. So grabe jud ang challenge sa financial during college until review jud sir, like kulang sa allowance tapos sa mga pangbayad pud sa school sir. Duna sab siya tip alang sa motake og board exam puhon. Do your best and let God do the rest. It's up to the student yung determination. This is yung making a difference sa life ng kanilang family. Sa kinatibuk-an, ana sa 56 ka Mindanaoan sang pasok sa top 10 sa elementary ug secondary level sa March 2024 Licensure Examination for Teachers. 27 gawa sa 69 top-notchers sa elementary level ang Mindanaoans nga gipangunahan ni Kane Jevero Solante Cervantes, kinsa rank 1 human nakakuha og 92.4% nga rating. Samtang sa secondary level, ana sa 29 ka Mindanaoans ang pasok sa top 10, gawa sa 90 top-notchers kung asa rank 3 ang taga Kidapawan City nga si Molly Kimada Nalas human nakakuha og 92.4% nga rating. Sumala sa Professional Regulations Commission, gawa sa 130,744 takers, 71,429 ang may pasar. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.